Welcome the famous Dos Compañeros of Cebu City. Hello, magkikilaan ko din sa Barangay Dumanhog, Sikihor, may gabi tanan. This is the first time in my life sentence nga nakanhi ko ng ilang barangay. Bibo kay nindot kay Bob. Pero sa proper Sikihor, mga 3 times na tatingay dito, Bob. Since 1991, mami gasugod ani kong partner. Magpaila dami kang gulingon. Sa mong kagalingon, kami ang Dos Compañeros. I'm Franklin Palayogdog, kauban sa Puturatoy. O ikaw, Bob? Michael, just call me Bobby. Apelido? Bibubo. Ano mo? Bobby lagi. Apelido? Yung nagbibubo. Kompleto, ha? Bobby Bibubo. Okay, Bob. Hey. Ako din masulmatan, may gala ang atong tig-imbitar. Usag ini sa atong sponsor din sa Sikihor Bob. Sa asa Sikihor tanang mga lungsod sa Sikihor. Tinood na mga Si gala. Congressman Pua og labi na gyud ni Gobernador Pua. Okay, Bob. Clean. Nanghambog na ba kay ikaw reporter ka? Ikay nang hambog ni gobernador nga world reporter ko nung sa radio station. Saksi na sila nga ako reporter ko sa tanang radio station dito sila Sugbo. Mo ba? Sampulan ba ko sila? Maminaw ko. Okay, magkailan sampulan tamo sa first report. Palitan ang angkor man mingon. Okay, magkailan nakita mo tang Sikihor may gabay. Unsa na, Bob? Maglisod ako pag-report na, Bob. Kanga ko. Tagalog mo tagon. Unsa mo man din ako? I-report lang. Binisaya. Binisayan lang yun, ha? Binisayan lang. Okay. Okay, may kailangan kita namutan din sa barangay Dumanhog, kato kanabing sa report, bingang sa tao, banabada, mga 39 anyos. O karoon, may nang sakto detalye. Kung si Franklin, Franklin, come in. Soda ko. Sige, sige. Soda ko, magkailangan ko din sa barangay Dumanhog, na pasupot ko sa press report. Ato pilanggan, Presidente Gloria Macapagal Arroyo, magpadala sa kalibog sa bugas din sa barangay Dumanhog. Wow! Ang sako niya abot na, ang bugas, wa pa. Napay, sumpay. Sumpay. Kung kinsa ka tumukuha sa mga bugas, halakuan nyo, tos Amerika, inyong plete. Ikaw ba? Clean, sultian, tika clean. Sawa pa tabag Paris, Diyos Caster yun to. Di man. Sa pag-asa. May di ka balitag matrahedya. Ayoy. Pisang puli sila. Ihatag ko. Ihatag ka. Ihatag. Amigala, inyo na niyo. Ipaila ko ba? O ipaila. Mauro na. Mga kaibigan! Anyara. Ang akong idol clean sa TV ka na si Mike Enriquez. Oh. Sundan na yung style niya, ipaila ko. Imagine ako si Mike Enriquez. O, kana. Niya sundon ako siya. Sundan na siya. Maglisod mo kung sunod siyang ilong. Ayaw lang ilong ka na yung style. Yes, style. Okay. Okay, mga kaibigan, narito. Excuse me po. Madana. Okay, mga kaibigan, hindi kayo tatantanan. 24 oras, walang tulugan. Kaya nakasoyop man. No. Sab. Okay, ha? Okay. Okay, mga kaibigan, narito po tayo. Nandito po tayo sa... Sorry, maliman. Dumanhog. Okay, mga kaibigan, nandito po tayo sa barangay Dumanhog. Nagtataka ko bakit maraming tao dito. At sa taming detalye, ito po si Bobby, nakatotok. Sulti na. Pero, Sulti na report na. kaya nakatutok, gitutukan. Ay, so pa niya. Uy, Okay, dito? proceed nagline. Okay, mga kaibigan, narito po ang ating reporter kanipaw na Manila, Zo. Mr. Bobby. Bobby, pasok! Magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Narito na po ang inyong lingkod, nagkurog-kurog. Narito na po ang ating ulat panahon ayon sa walang pag-asa, isang napakalakas na bagyo na natanaw na papalapit sa Pilipinas. Habang ang Pilipinas naman po ay papalayo sa bagyo. Ang nasabi pong bagyo mga kaibigan ay may lakas na 500 km per hour. Ang lakas po niyan, subalit huwag ikamalat ng kababayan dahil po sa nasabing bagyo ito'y malabang nauli ng mga abusaya. Hindi ka pa na bagyo? Ay, Ang mga ka lang. magayo lang may dispinsadaan kay mo abot na ganing buwan sa Disyembre nganto sa Enero taghan kami show paggaw na kami gani karong pizza 5 mga higala bular kami adto mig Saudi adto mi mag-show dito Tino na. Asa to David Saudi, Bob? Saudi Liti. Okay, Bob. Rain. Amigala, nakailan na to sila, Bob, si Bobby Franklin, pero sila kaila kung kinsa ta pagkatao. Unya, Amay ni Bob, magpaila ta. hindi ko mao. Bisto naman ta. Sige, wala. Okay, Megala, ani among tunay nga pagkatao. Kaming duha ay mga gwapa. Oy!
Kining amo mga hitsura, murag artista. Kaming duha ay mga gwapa. Kining amo mga hitsura, daghan sa hungkira. Ano? Ako kini si Inday Franklin, gwapa gayon ayo murag si Claudine. Bisag kinsay mag-iring-iring, pero may favorite mga dagkog utang. Kaming duha ay mga gwapa. Bisag asa kaming dapita, daghan upana. Minasa si Kihor. Tungod ka na sa among kagwapa. Kiting dughan bugan mo paa, ibog lang sila. Pagpay na, Bob. Ikaw. Ako usap si Inday Babi, tawag nila sa ako ganda babae. Lawas daw ko kakulabadi, apan ang akong bugan na puno sa buni. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura, murag artista. I'm Isabel Granada ug si Bobby Di Bomba. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura, daghan sa hungkira. Doon na kayo uyab. Oo. Pagpailas mo uyab. Doon na ako'y tratong daot, apan ang iyang armas pagkatambok. Ay! Gakson kuliya ug hugot, tungod sa kahuot, ako nakautot. Kaming duha ay mga Oy, Bob. gwapa. Ang may gala sutyata mo tinuod bisag asa mi mag-show. Visayas Mindanao. Kung magkuyog mi duha, sige humok kay ganog 6. Kayo, Glenn. Kagina lang pag-abot na mo diri sa barangay Dumanhog, sige warawrahan sa chicks. Kaya piliyon sa chicks diri dagway, kung diri akamatso sa lawas. Kaya kini si Bobby kung maghubo lang ni busok kanig lawas, kaya kini adto usa ni ka bodybuilder. Thank you, Glenn. Pag-undang niya, nahimo siyang body odor. Yo. Busok kig lawas, ang kabusok si lawas may gala mo tumog sa dili, murag kabusok og guod. Murag guod sa kawayan. Nay ko sa kakita babae sa dughan, ni nga babae, wow, good. Ganahas Bobby, hobo destis, ni nga babae, wow, good. Muto ganahas Bobby, hobo escarsones, ni nga babae, wow, good. Muto ganahas Bobby, hobo brief, ni nga babae, wow. Uy, unsa na tunok? Glenn, di tunok rin ha. Ay tunok na ay. Di ni tunok. Tunok. Di lang di tunok. Unsa din na? Dabong. Oy, Bob. So tiyan ka, Bob, kabantay na to kaning atong sista. Manganta ta kapag abot na to diri pasnak ta diha dindot kay tong beach resort diha, Bob. Tinawaray. O samtang atong dinner o atong lunch nindot kayo napagito sila snack nga itlog daghang klaseng itlog dai dinhi sa Kihor. Oh, tinawad. Dai itlog sa manok, itlog sa baboy, itlog sa itik, itlog sa gansa, itlog sa Hindi lang tamang istorya. Niari taron ng manganta. Unsa ta katahon? Manganta ng itlog. May gala, ikang dalit, itlog, go. Ano lang rin. Basig makaingon ni taga Dumanhog si Kihor nga mao na ni dos kompanyeros ang ilang instrumento usa sistera. Naikalain instrumento. Napa ko lang instrumento Glenn. Unsa nga na? Gitawag kinig saxonos. May gala, itlog with saxonon. Di pa sa mong hiccups kong ilong. Mao na saxonos. Ang muna, gilar ka. Itlog, itlog. Permigil mo kaon ng itlog. May itlog na pula, puti, bilhok, o labas pa, balot, piling, pitong, lasado, o lain-laing itlog. Itlog, itlog, itlog. Kung kamu walay sudan kaming duha, na ato kamu sa amo ang luto. Permilang kang itlog, oras-oras, kamu mga busog. Itlog, itlog, paboritong pagkaon na mo itlog. Itlog, itlog, makaligon pa kondisyon makabusog. Paspasin ay gihinay mo di mo. Kung saan ako pagpaspas, imong isapungan akong ilong. Di na ako ginhawa. Sige din na sa pungan, paspasin lang doyog mo. Kung saan may pas... I-fast forward na. May gala, fast forward ko no, iphan nyo pinaklaseng itlog.
Spasya? Paspasan ako, iphan ninyo. Go! Itlog, itlog, itlog ipha ninyo. Permi ngayon mo kaulog itlog ipha. May itlog sa manok, manok, bao, babong ninyo. Uwak, tugmo, punay, gansa, itikiyaw, tikling, malag, kukong, bundok, bakitiki, kanding, butakal, kabayo, bangkakabaw, hilipan, tilangaw, lamok, ilaga, liguan, butukan, tungaw, langaw, hiro, kanding, utod, bunuhok, uhipan, wati! Ang kuyos walay labot. Itlog, itlog, paboritong pagkaon abo. Itlog, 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 makalikon pa kondisyon makabusog. Makalikon pa kondisyon makabusog. Kung kamo pirmin mo kaon og itlog. Itlog! Balot! Oy, Bob. Ken, May gala ko lang bibaw kanyo nga ako gihimo kong instrumento, ako gihimo niyag saxophone. Ako lang bibaw kanyo may gala nga kini si Bobby usa ka drummer. thank you, Glenn. Tanawayang naong murag bass drum. Bob, para makatuo sila Bob nga ikaw usa ka drummer, unsay ngana ning instrumento ha, ang sound effect mo ni ay Wala simbal rin. bright. Kini. Bass drum gitawag na sa Binisaya ug baho. Para nindot pa minahon Bob, inigdoyog na ko musabay ka. Unsam ko? Mo na kay. Para nindot pa minahon. Chik bugbog. Oh, Mudungan ko nimo. dungan. Ah, sige, sige. Okay, larga. Go. No, nindot pa minahon no. Ay bati oy. Anong bati man? Kargado nagbugbog unsa sungka. Unsa ka maday? May pag-usalan ni kalibaho. Unya? Nya duhang simbal. Ang ngayon pa. Unsa ka man? Na bug nya. Ano? Bug niya. Oh. Okay, larga ha. Ang akong gusto, chick bugbog. Ang iyang gusto, bug chick chick. Isampol ko no. Chick bugbog hapon. No? Abog chik chik. Oo, Ah, ano? sige, sige, sige. No, nindot lagi. Sige. Kubati ha. Nindot na. Okay, Bob. Inig-abli na ko, Bob. Musoday ka. Ah, sige. Soda, okay. Ganito lang rin. Ano man? Asam kusod. Ay, sa unsa. Siyempre sa sista. Oh, sa sista? Oh. Ano naman sad? Masuod ko diha. Sirado Aberto. Sirado Aberto. Inig-abli na ko. Soday ka. Nga iksod na ko extra Ano man? Malupitan niya ko gamay kay glungan. May kaya ko nabibawa ko ninyo sa gamay pa ko, anak po gidakon, membro ko sa Olympic. May kabulok sports sa Basatakyan, Dago-Dago, Bitog-Bitog. Kay membro ko sa Olympic. Kini si Bobby, membro sa sila nabibawa din siya na membro. May galon, membro ko sa Olympic. Si Bobby, membro sa ikaw nabibawa. Okay, go. Ako'y membro sa Olympic. Si Bobby usab membro sa Nunong ka. Kaya nauwa ko mo sa mga tao no nga. Ningon ka bukjik-jik ka. Jojo. Ako hinayon akong doyog para makasabot ka. Unsay lang katawan. Sabay gyapon ko nimo. Sabay. Okay. Bug. Bug. Ako'y membro sa Olympic. Si Bobby usab membro sa Kaklaro ano? Ano nga tawag ni sila? Kay mga bright. Si Bait Boy. Uy, pasabtong yun, ha? Unsay nga na instrumento ha, kini? Simbal gina. Bright, bugi ka. Kini. Basdam baho. Kini. Kanang tulok ka kwildas babaw, kitawag yapon nagbaho. Ambot yung pasabot ka ng bug og baho, parehara na. Moro na sila. Para makasabot ka, kung ano silang katawan, kay ka ng bug og baho, parehara man ka na. Oo. May pagkaunto ni mong bug. Nya. Ang bug, ilisa na mong baho. Si baho. Baho na yung mulitokon. Ah. Nakatong chik-chik mo lang yapon. Ah, sige, sige. Okay, may gala. Kasabot na ni. Okay, go. Baho. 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 Ako'y Baho. membro sa Olympic. Baho. Si Bobby usab membro sa Baho. Anong nakatawa mo na ako? Tawa lang sa mura. Oy, Bob. Ay, nagkasuko, God. Gusto diyan ka ba no, kinibaya si Gobernador Fua, Bob?
Ang anong day? Pero meron akong nakita ni Governor, nagtoko ko rin ako pagkatao. Kau ba yung kulkin? Uy, nakato ko silang gobab. Oo, nga naman. Dato gila sila, bab. Dato? Oo. Ngano na kayong magdato? Ilang balay, gwardyado. O basta dato ganik lang gwardyado nagbalay. Di lang ka gwardiya sila, napinakang iro. Iro? Oo. Unsay klase sa mga iro? Doberman, police dog, Pekingese, German dog, Dinol dog, hot dog, padayog dog, dog dog. Dagang klase si iro. Sabi mga isog kayo. Iso kayo. Nya nya. Mato pag-abot ako diri na, sorry sa ako dito silang gobernador. Pagadto na ko silang gisugatan ko. Sa gwardya? Di sa iro. Aw. Kuyawan ko ba Peter ba isuga? Sa iro? Di sa gwardya. Ganahan ko kay nindot kay uniforme. Ang gwardya? Di ang iro. Mato ni dagan ko, gigukod mahinuon ko Sa iro? sa gwardya. Buang nga dito. Di sa iro. Mato na abdan ko gipaak nung ko Sa iro? sa gwardya. Ah! Buang nga stricto sa ba kaayo? Ang gwardya? Di ang iro. Nya tag-as ba yung tango? Ang iro? Ang gwardya. Buang nga pusilon bitaw ko. Sa gwardya? Di sa iro. Ang ako lang ko yawanan niya rabis. Ang iro? Ang gwardya. Kaba! Sige lang kag bugal-bugal da. Bugal-bugal din na. Kaklaro ato, kung mong kong gwardya, mong kag iro. Oh. Kung mong kong iro, mong kag gwardya. Naro atong bugal-bugal. Ay magbuot man kang ako man ang istorya. Nya kanina pag adto nimo, nakita mo? Si Gobernador Puwa. Di, sa iro. Sa pada. Otros kang buanga kada. Oy Bob, Ay, Glenn, kini nga tong kanta ba magputol-putol man ni. May magputlon ta ni. ako lang tigputol kin. Gilig putol. Ako tigputol. Kapatay ka to ni sakit ag barko Bob. Okay na? Katong paskrap to no to. Oo. Tong hinay mo dagan niya kusog malunod. Oo, mo. Bawal kin. Matay katong gikan pa sa kuan, gikan pa sa tampi ang sa to. Basta gwapo kay to Bob kay putol-putol lang yung aso Bob. Nya ikatig putol. Ako tigputol. Palutaw na akong barko. Sa laon. Gira. Mo na ilawad mo, Glenn. Mo to ilawad mo? Mo to ilawad mo? Oh, mo tilawd. Masangya pa mong barko ito, palabi. Palaban. Okay. Oh, hapit na malulod ang kuwan. Gwardas. Ang gwardas. Ang barko. Amagay ka lang. Hapit na yun. Okay. Madal na. Madal na skating. Madas kaling. Madal na skating. Okay. Lo, yabaw ka na Bob. Oh. Tunggu nas bawal jadi namin. Ang bugsay, ang bugsay. Ang bugsay. Bugsay ya gina. Nah, bahala. Okay. Na, sa laod ha, okay. Oh. Sa laod. Na, lutaw ng barko na ako tigputol. Okay, go. Sa laod nakita ko naglutaw barkong Putol.
Oy, Bob. Ben. Listen kay Bob, magsige tag kanta atong salakan og pahinumdum. Siya pinumdum. Ay kabuguon nimo kana ko advertise. Siya advertise ba, oy? Kana ko propaganda. Komersyal. Marihara na oy. Komersyal ba palit mingon ko. Mga ginikanan, kunyong anak labdan sa O, dagang kamo sa hardware. Balit kang martilyo, dugdog kang O. Kung buak ng O, wala labad sa O. Ikaw na ka. Sultian di ka na ako klin pang babae ni. Unsa man? Para ni mga babae. Tistingin ko no. Mga kababayan, pagkaginot sa panting dunot. Oo. Basta Tangang dulot. okay ron baligya panti. Ako na ako'y lain. Unsa man? Kini ang commercial party kini sa mga herbal medicine. Ay uso na ro herbal Oh, kin. like Pau de Arco. Herbal na. Lacto. Herbal. Ono de stress. Herbal. Osaka. Herbal. Duha ka. Tulo ka. Opat ka. Usaka ram na siya, wa man duha ka tulo ka upat ka. Unsa? Usaka. Osaka? Oo. Unaog. Usaka. Nakoy commercial na. Asa na? Mo ano? Ako si Uncle Mar Lopez. Ako gamok na og tambal nga epektibo kayo. Kita diya sa Sikihor karong Domingo. Kanang ubang Lopez ay magtuo ana kay ako ra nang gisogo. Ang kailan ako nga Lopez o Sara, si Rusty Lopez. Pero di na nako kompetensya kay sapatos na iyaha. Ano ba? Kalungong wala sa Joklin. Nakoy inana. Nalay ka. Minaw ka? Maminaw ko. Awa ko ah. Ako si Uncle Franklin. Ako kamog na og tambal nga epektibo kaayo kini ginatawag og herbal capsule. Kining akong herbal capsule tanang sakit mamaayo, rheuma mamaayo, arthritis mamaayo, ulcer mamaayo, goiter mamaayo, rabies mamaayo. Minduta ko na. Dihabit akong lola, gipaak sa iro na problema kay ko kay giatake sa rabies, nagkurog-kurog, nagbuwa-buwa ang bakba, mahadlok nagsuga og tubig. Dihang gipatumar na ko herbal capsule karon wagtang na. Ang ratis? Akong lola. Di iskulang mo inuwagtang. Kawan mo. Ibita ha, kikuan. Oy, Bob. Ray, Napag-ilaing commercial, Bob. saman. Kanang kanta ni Eddie Peregrina gani. Kanang Asa? gibuhatag commercial. Naday. Kanang awit nga naguluhan, I do love you. Ano ba? Ay na. I do love you, really do. I do love you. Kadungog ka ng katukara? Wala na po ko nakanang kanta ako. Una ako na. Naday. Commercial. Di ko na mamingaw ko. Nagkala commercial sa I do love you. Ay, doon ako'y manok o baboyng binuhi. May tambok og maayo og may tobok gali. Producer Vince, sigurado kini. Sakay na. Ay, pataka diha, oy. Nabitan na. Nakadungo ko na sa TV. Kauwang mo lang ka din sa Kihor. Napakoy, Producer Vince, sigurado kini. Sakay na. kung saan, buang ka? Kita lagi ko na Ay, patagan commercial, oy. Kaya kanaan mo commercial. Sama na commercial kag shampoo. Palitan commercial kag shampoo. Pagpagas mo shower, ano di ka? Shower to shower, Ovaltine. Ano? Sama rin, inom kag soft drinks, palitan Pepsi. Bugnaw. Pag inom Pepsi, singgit ka. Pepsi, and everybody's milk. Ang producer, Vince, sigurado kini. sakay na. Oy. Oy, Bob. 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 Nawawala ng kaspa mo. Ngayon, kuto na sa... Glenn, walang ganyan sa stage. Kapat yan ang imong komersyal. Ikaw, ako Bob, napainindog ka kan Bob. Kabante ka to kanan to diha nga seafood dirada. Oh, lindot kayo eh. Ganahan Ang jud kayo ko. mga seafood. Sus, ganahan jud ko ng seafood. Malabas para ba kayo? Mo gina paborito na ko mga pagkaon Bob kana seafoods. Kung sa may mga paborito ni mo seafoods, be? Mga seafoods? Oh. Humba, monada, lechon kawali, inasal mo inana Pero ko. niya, mag-isgol ka kag seafoods, ka mga lambay, pansat, pasayan, ukos, kugita, mga mga seafoods. Uy, naunsa ka to ilang baboy, gitugway mas dagat, di seafoods gyapon na. Unsa? Mo na nga pag-abot na ko Bob, katong may kay mo entertain na to. Katong miga. Uy, pangauna mo niya mo ha. Pinoy. Ay, di isabaw na. Nagtuwal ba ko? Nagtula ko na siya Bob. Labi asabaw, labas mo gud. Danggit niya unsa pa to Bob kanang Kitong. kitong. Grabe. Mo to pag siya. Uy, kinsa dingan mo? Franklin. Uy, Clean, di sabaw Clean. Bahogi Clean. Jam gali ko. Bab, ano bab? Naisabaw bab, bahog giya bab. Ni duhop ta. Yan di abot to si Boss Art. Art, ali art, naisabaw art, bahog giya art. Okay. Si Gob, di abot to. Algob, aligom, naisabaw gob, bahog gigob. Ni abot to yung amigo si Titi. Ati, aliti, naisabaw ti, bahog giti.
Sa klaro. Ay titi mangan. Ulagi. Nangutana ganis titi sa itong babae. Ingutan na. O day, unsay imong gituwa day? Ingon na si Titi. titi ha. Adi, itong inday, bahog kiti. Kung si Bukiti ba? Titi lagi. Oo niya. Si Ingan. Yeah. Unsa may gituwa mo day? Danggiti. Oo mo ba? Danggit. Danggit di ay. Danggit. Amangan tata. Suma ba? Seafood. Sipod sa Sikihor. siguro. Okay. Pagkalindot higala sa Sikihor Magpista, mga seafoods ang idalit sa bisita. Ang lumod o balina, ipangkilaw, ituwa o ipangsuba. Lain-laing putahi, pagkalami, mga ihugi adobo, mga bakul gigisado, ditapanan ang barilis o tulingan. Ang mga butiti, dilitson dilitsi, disubak ang tangigi sa bami. Si titi giganahan, sa lamian nga sudan, bahugiti, sa sabaw bahugiti. Adi apay danggiti, tihi, mga tuyo, mga swaki. Hala sige suyok, kita ti, tira iti, ang tihi, hala habhab ug maayo. Aron dili ka mapasmo, daghang sudan, makabring house pakitang tanan. Lambay pasayan, pugita kumbutan, lokos lumayagan, giandam. Si titi giganahan, sa lamian nga sudan, bahugiti, sa sabaw bahugiti. Adi apay danggiti, tihi, mga tuyo, mga swaki. Hala sige suyok ti, kita ti, tila iti, ang tihi, hala habhabong bayo. Ay, Bob. Nga nga ning tihi-tihi bitaw. Bob, lami kay naglamot yun ni saan itong tihi-tihi. Dinoon eh. Paboritong ginatong tihi-tihi sa Bob, no? Basta ko. Pero Bob, Rin, amay ni Bob, no? Imagine nga, doon nato ko'y kanta nga, fans kay ko ng kanta ha, Bob? asa na? Kanang singer kay si Vung Navarro. Wow. Ganahan kay ko Ang kanta. gulay. Oo, mga ko iyatrada ba? Mo ba? O, kanang iyang kanta nga. Ay, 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 Ikaw ra gyud ang akong mahal. Wala na gyud ko'y laing mahal. Bisan pag ang tanang palaliton mahal. Ikaw ra gyud akong mahal. Palitan ti kag singsing mahal. Galanti. Palitan ti kag arios mahal. Okay ka? Palitan ti kag kwintas mahal. Dapaw pa kang okay. Ayaw lang auto kay mahal. Napadyoy laing kanta ni Bong Navarro, Bob. Kanang gitawa og Tutoy Bibo. Tutoy Bibo? Oo. Ganahan na ka ng Tutoy Bibo. Ay ganahan ko ng Tutoy Bibo, Bob. Nga naman. Kay akong inahan god kanang sa gamay pa kuno kay ko, patutyon ko sung inahan. Way gatas yang tutoy. Uya, good. Mao na siya mangita siya dagko tutoy. Nga. Kay kanang tutoy dagko, bibo kita naon. Tutoy bibo. Ato ka patut yan. Di kay sa mga clinic na display sa kanang ang gatas sa inahan. Husto ka na sa timpla. Hindi na kinahanglan sambugan pa. Ang gatas sa inahan. Baw. Kanu ka na? Iba. Oh, nakoy kanta na, Bob. Di ko na be. Tutoy bibo. Okay. Kaila kag lansyaw, Bob. O, kanang mga soap number 5, ma'am na ilang siyaw. Lansyaw. Oo. Ani abab. Nagaling og lansaw sa baka og kabaw, kay himo og lugaw, kay init ang sabaw, ikaw gid matagbaw, mulugog kang kalimutan. Sa bata pa ako, na problema si nanay, kay ako daot kaayo. Loya ni mo, Lord. Kay ang iyang tutoy at wag gatas mamasupsup ko. Aron malibre ko nangita sina naglaing suso. Mao karon ang gusto kong supsupon, tutoy nimo. Nagaling og lansyaw sa baka og kabaw, kay himo og lugaw, kay init ang sabaw, ikaw gid matagbaw, musudlot kalimutan. Kanang tutoy nga yakyat, basta dunay kwarta, wala gyud kanay problema. Ano man be? Kay injeksyonan ra ka na, muburot mo tuyod anak kadak Pero ang kapait ka di malas kung wala gyud kwarta. Ano naman sad?
Ang angay na lang ninyong buhaton, tukurag palwa. Nagaling og lansaw, sa baka og kabaw, kahimo og lugaw, kainit ang sabaw, ikaw gid matabaw, mulugwang kalimutaw. Dili gid mapugngan sa dagog boobs, kami maibog, kami magpanilap, mapanglaway sa tutoy nimo, sa tutoy nimo. Nagaling og lansaw, sa baka og kabaw. Sabi na mo, kag unggoy, ano eh. Sabalik. Oy, Bob. Sayor gani ko. Nay nito, Bob. Kini ilang hawanan kay Bob? Oo. Pabor kayo. Pang beauty pageant kayo, no? Oh, lindot kini. Nindot kailang stage, bisag barangay pa, pero pang beauty contest. Tino? Imagine, Bob, nga ang kalingawan karon may beauty pageant. Miss Gay lang, Miss Gay. Miss G, kanahan kay ko anak ni. Mo ba? Oo. Oy, kung appeal ka, Bob, pildi na kandaan. Ano man? Bogo man ka. Bogo ko taon. Oy, mapildi ka sa mga question and answer portion. Kaya ako ba bright, kaya ko ba katawa, Bob? Sabi. Mag-answer rin ko. Nya, sa beauty, daog na ko daan. Sa brain, daog na ko daan. Sabada, sigil ka panghambog. Uy, basta ang mga question, parte lang mathematics. Bright ka. Bright kay ko. Oo, kada math ko, kada exam sa maestra. Oh, Kada exam sa maestra, marungan ako kusa. mat, Basta math. tistingan. Testingin ko. 5 plus 5. 9. Ako ang. Pili ko ang. Usa. Di usay wrong. Oh, so, oy, bright kay ko. Haba de. Oh, kini god. Kining 5. Oh, nga naman. Oy, sige summarize na mo numero. Ang 5, gisummarize ninyo. Oh, ipon na ako katulo. Kasayon na. Ha, ikaw, tinagsa. Oh, Kamao ka. oh, kasayon. Testingi. 1, 2, 3. Oh, Ah, si Piat. Tinagsa. lagsa lang eh. Oh. 1, 2, 3. Ah, di ka pon. Ako. Ikaw. Ako. Ang 5, ipog katulo. Oh. So, Ako ha? sige, Talaga. sige. Forward, march. 1, 2, 3. Bright kay ko. Absin ko anak, Lin. Absent ka? Oh, ang amo sa una, expand. Expand mo. Oh, gi-expand na mo, ang po, himo, ipog ka 20. Ano po, ibog 20? Oo. Ako mao ko na. At mao. May testingan. Yeah. O, ako ihap. Bilang siya. Tinagsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan na. Way balik. Way balik. Way balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Way balik. Way balik. 11, 12, 13. Way atras. Way balik, way atras. Way atras. Abi ni saya. Yeah, Ibig 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Sugod sa uno. Ikaw, kamao ka? Sayo na. Expanded ha? Expand. O, ako. Ang na po, himo ka 20. Way balik. Way balik. Way atras. Way atras. Ako forward, march. 1, 2, 3. Kasayo na Ikaw ko no? Wa? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Way balik. Way balik. Way atras. Way atras. About peace. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Saba day, abi forward march na ako. Iya sad. Ikaw na. Saba. Hey, Bob. Aglin. Kini tistingan tika. Oh, bright ko. Bright ka. Bright ko. Di palitan bright ka. Imagine nga kini Miss G, candidate ko. Nindot na. Sa ato pa, miski. Apil ko, apil. Appeal ko. Candidate number 1 ko. Ako, number 5. Ladies and gentlemen, candidate number 5. Number 1. Ladies and gentlemen, candidate number 1. Hi, I'm Francen. My vital statistic is 32, 22, 2 por 2. Klaro lagi ko daog. Uy, formas kong lawas. Kuha kayo. Ikaw ko no, tistingan. Okay. Okay. Oh. So, sa naong na dan, pildi na. Candidate number 5. O, paso sa. Unyar ko kuhan. Ubog. Hi, I'm Bobby. My gabitay tik-tik is... Tete basa. Kung si gabitay ang tik-tik. Mawagdali mong gisulti. Uy, ang akong gisulti, vital statistic. Di kay gabitay ang tik-tik. Unsa man ka? Saan no? Vital statistic. Vital statistic. Oo. Uh, Sige. Hi, my vital statistic is 28, 28, tambutso. Pwes na. Okay ba? Bitistingan sa tika. Ang pagpukuan naman to sa imong pleasing appearance nimo, ang nindot ani Bob kanang question sa ba, mabitig mo ka. Practice atas question. Kasayo na ng question. Ang sa paborito nimo mga question, ang sa may paborito subject sa kuan pa ka? Tari pa ko. Oh, Kanang spelling. spelling. Oo. Unsa pa? Answer the blank.
Naday subject answer blank. Sa amo. O, testingan ko rin ka. O sige, sige. Bibiritan, ang mo ni, ha? Testingan ka, ha? Tistingi. Bugo na ba ka? Bugo. Kini. I have two hands. The left and the blank. Be. I have two hands. The left and the blank. Be. Saan? Tagay ko klo, be. Ang sa? Tagay ko klo. Sabi ni, mga ayok ko, kasi Ano na na. dali ta? Okay, okay, may kaglo. Oo. It begins with letter R. R. I have two hands. Taon ako. Royal. Ano na royal ko taon? Lip og royal. Kaubam na sa cook. Ay, saba niya, oy, pataka mo Mao lang. bitaw na. Eh, pailag ko kasi kabugo na. Mao na oy. Be, kini. Unsa man? Bugo man ka. Arita sa lain ng question. Akong katahon para katagaan ka. Sige. Kini. Old MacDonald had a blank. Old MacDonald had a blank. Unsa? Farm. O, bro, it mo kikabog. Sayo na na. Kagiganta man ako. Sayo ka Old na oy. MacDonald had a... Farm. Bright kang spelling. Kasayo na ng spelling. Spell farm. E-I-E-I-O. Bada, ay. Mao bitaw na. Be, ditso lang ta, ay. Kay kini, magkakanta man ta. Di man ni Miss Gay. Ditso lang ta. Sa question and answer portion. Nya, ako, humana ko question. Humana sa ko, ana, ha? Wala ka. Mana na lang ko. Ditso lang ta. Ikaw na lang. Okay. Kaya ikaw may questionable. Kanya? Wapagi ka tawag ka. Sipyat ng gigadaan. Okay. Candidate number 5. Question. Yes, what your question? Candidate number 5. Yes. Question. What your question? What is the national tree of the Philippines? Christmas tree? Pataka mo lang ka, oy. Di ba ka ng Christmas tree kada Disyembre lang mo gawas mo Oh. nang nasyonal na siya? Di na maoy. Unsa man di? Nara. Nara? Oh. Wala tapsingan, hapit lang. Ano man? Ako ngan man sa kong ugagan. Laring ang gala. Naring. Oh, Nara. mo ba? Okay. Kini. Bugo, di katuganan, ha? Candidate number 5. Another question. Yes. What is the national fruit of the Philippines? Joseph Ditso ka kansi. Kung naa sa imong itubag, tagailang ko klubi. it begins with letter M. Mansanas, Gamay mansanas. mansinitas. Buang. Pataka, malaga. Unsa man di ay? Mangga. Mangga di na. Okay, another question. Huwag yan po kay, sipiat yan po ka, ha? Huwag pa kay sakto. Candidate number 5. Question. Yes. What is the national flower of the Philippines? Tagay ko klo. Letter is. Sagbot. Anong nasagbot man na, oy? Hoy ka na sagbot naman ay buwak. Well, literally is sagbot. Dili oy sampagita. Huwag yapon Mo pa daw. mo. Okay. Another question. What is the national fish of the Philippines? Siyaro. Tagay ko klo. It begins with letter B. Buriring. Dako-dako sa buriring. Buaya. Gamay-gamay sa buhaya. Baki. Gadanghag malaga kadita. Unsa man di ay? Bangus! Bangus di ay? Bibi, proceed ko. A human. Candidate number 5. Another question. Who is the national hero of the Philippines? Tagay ko klo. Letter G and R. Jericho Rosales. GR? GR, oh. Jericho Rosales. Ay, dili, doktor na siya. Doktor dahil na, abil akong panday. Doktor. Doktor Jericho Rosales. Ay, dili. Uy, katubang gipatay sa lunita. Asam na to, katong gidunggap o daligsan. Walang gihapon. Gibusil ka na. May last question. Candidate number 5. Last chance. Candidate number 5. What is the national bird of the Philippines? Tagay ko klo. Letter M. Manok. Taka man lang ka, oy. Manok. Tagalog. Manok. Dili. Brown ang color, ana. Brown. Ay, brown. Oh. Litson manok. Brown man litson manok. Dili ka nang mulupad na siya ba? Mulupad og layo. Ay, mulupad og layo. Oh. Kanang taas kayo. Oh. Liter M. Oh. Kay baon ako. Day. Unsa man? Manananggal. Ganggaw lang kada. Oh, ganito na, oy. Manananggal bitaw. Ganggaw lang kada. Oy, ma'am. Agni. May pabulahi ta, ma'am. May pamanganta tag mga serious. Serious. Nakoy kantang serious. Saman. Song by Scorpion. Sa imo? Scorpion. Ako lain. Unsa imo? Uhipan. Okay, mga Scorpion.
Time pa, Bob. Ang kanta ko manghuy up. Kaya magluka ko yung kantay mingaw kayo. Mingaw, Windows Smoke is going down. Na ako yung When the Smoke is Going Down, aligre. Aligre mo? Oo. Ikaw kuno. When the smoke is going down. Mingaw man lagi. When the smoke is going down, going down, going down. When the smoke is going down. Nagdaon ka ng buanga ka. Di na mao. Bati na, bati. Ano? Mga kanta lang kong lain. Saman, Kanta kong lain. Song. Ginilid. Tagalog lang, Bob. Tagalog. Tagalog. Oh. Kailangan ko mga Tagalog ng mga Pinoy love song. Pinoy love song. Hindi ka eh. Ganahan akong kanta ni DJ Alvaro. Asa to? Kanta kong, wala. Papaliguin ka, papakainin pa, di ba? Papatulugin, papakainin, papapajurjiron di ka. Nino di katahano? Kumatay ka na kataha? Abdi ay. Ang sikat sa kayo mga babae sa una nga singer ko kato si Mystica. Mistika? O ganahan ka ko itong kanta niya. Naman ato? Kadungong yung kanta ko ang gusto ko sa babae Ayo. kanang diligyod mamanti sa tungang gabi. Nga naman? Unay nagisi. Ay, si. Ako na ako lain. Saman. Kang kan. Kanang April Boy. O ganahan ko April Boys. Oo. April Boys ha? O April Boys. Kanang mga kanta sa April Boys ba fans kay ko ng April Boys kay ilang kanta? Ang ilang kanta from January Boys to December Boys kuha kay nako. Ay. Ano yung awit? December Boys. April Boys dedicated to my very best friend. Ikaw. Okay ka bata. Malipay ka tahawag. Thank you, Glenn. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Glenn, Bob, kung hindi rin ako sumaya, bakit? puspusan sa tika. Saya lagi ka. Lagi. Ladies and gentlemen, this song is dedicated to my very best friend, Bobby. Ano yung awit? Try mo, Bob. Nahihiya ako sa kagwapo mo, kay ang imong naong baw kaayo. Mangutan na ako kung unsay sikreto mo, kinis Bobby di ay model sa Chinsanso. May gala, sa sige nagbagno sa Jinsanso, yung suwang miinat. Sumsuk na sana. Kabatian ang imong April Boys. Naki April Boys. Ako April Boys. Kung sa title? Katong paano ang puso. Oo, ikaw. Dunay mga gwapa. Wow. Dili ako Dunasay ako Unsa? Pirting batia. Kung ang gwapa gakson, ikaw sagpaon. O kung bati gakson, bikangkang lang dayon. Ikaw na mga bati, bikangkang din na. Mau to. Wala bati na, ay napakilain, Bob. Sa'yo mo. Love song gyapon. Eh. Request ni Bob. Aniya, song by Freddy Aguilar. Wow. Simi folk song. Aniya. Di ka ba nagangisi? Silang tanan nagangisi, tungod sa kagwapo mo, Dudong Bobby. Dudong Bobby. Silang tanan nagatawa, Okay lang. kay miguwa ang imong mata, sulaw nga tan-aon mura og bumbilya. Kay budlag ka. So, Sigag mata, kay budlag ka. Sigag mata. Glenn! Oh. Walang personalan to. Trabaho lang. Di ko budlat. Bob. Walang personal lang to. Trabaho lang. Budlat ka. Glenn, partner ta. Respetare ko, di ko budlat. Bob, partner na. Respetary sab ko. Budlat ka. Glenn, di ko budlat. Budlat lagi ka? Di lagi ko budlat! Unsa man ka? Sudlot! Ikaw na Freddy Aguilar. Kabatian na yung Freddy Aguilar. Naka. Nako. Unsa title? Katong estudyante Grinch. Sampol ko no.
Naglibot ko ni tatay, gipatuwad si nanay, nalibat ang mata ni nanay. Nagpailaw si tatay, nagpaibabaw si nanay, di hay ko kabuk, nagbitay. Ni agulo si nanay, ni saguto si tatay, nagbuba pa yun ang lantay. Ako'y walang kasalanan, ako'y namuso lamang. Pagising sa umaga, silang duha naluyan, nakakuha na'y kalima. Sobre, tiguang na kakuha kalima. Ay, nigamit magbayagra, naunsam ka. Sobre, oy Bob. Request ni sa akong amigo, Bob. Request na ano siya pinungdan ng kataha, Bob. Okay na. Ana siya pinungdan. Request ni maikong magbalibad, Bob. Request ni sa bata-bata ni Mayor Quezon, Bob. Request ni. Ani agid, Bob. Request ni ba? Okay na. Ani ah. Yara-yara ka. Bawa mong kinsay kakanta na. Kinsa? Parok ni Edgar. Si Parok ni Edgar. Kusog yan ang mamarok na eh. Pilay mo ba eh? Dunay tao nga siga ug mata napaisuwang pertigyong tasa mangutana kag sikin sa siya. Kinsa man? Ha? Kinsa? Ay unyara. Luspad na ang tiyan nga busti. Nganong may enter ug adik-adik. Mauwaw gyud ako sa pagtugan. Kung kinsa iya ngalan. Itong alarma ilhan. Tugan? Itugan. Si yakin ni si Mr. Bobby. Ang bisyo ay nagkagrabe. Gugdon siya sa mga babae. Kay iparehab gini. Hoy, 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 hoy. Hoy, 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 hoy. Naumumurag unggoy. Sabi ako unggoy. Unggoy ka! Ako unggoy. Unggoy ka! May gala si Bobby na suko na. Ako ko na unggoy. Okay lang, ako unggoy. Di amas ang aliwas. Nga ganun. Nagatawa pang maggurirya. Sabi ako unggoy. Ako aliwas. Oh, Ang maggurirya nagatawa. niya katong nanungtong. Ay matarasir. Ito pa day. Hoy, Bob. May na, Bob, no? Pag-open nyo kayong Pasko, Bob. O niya, kining manaygon sa tabab. Ha? Pasko man. Okay. Ano yan? Pasko. Ni atong 1968 si Santa Claus wala pa'y brief. Dito sa mong eskwelahan mga bata dako nagtiyan. Taas ang among Christmas tree, tumoy songko sa kisame. Daghan ang mga suga, pulos ponder walay kurinti. May estudyanteng babae mikatkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga nagisi ang for adults only. Mikatkat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Apan dili siya makanaog. Bob, ikaw lang maboy kay di request man na, Bob. Disco ako nang unsa ni disco na ba? Love so ako ning Oy, ori, Bob. Request lagi na, Bob. Request man na, Bob, nga pakantahon lagi ka, Bob, og Pasko. Pasabta na, may galap. Mulito kay kong pong Pasko, kini si Bobby siya. Kaya ngayong Pasko, gibiyaan niya siyang asawa. Ako pa ni Bob, makanta ka niya, pasabot ka, makakita di kag taga si Kihor, asawa ka taga diri. Pasabta lang. May gala, sorry kayo, no? Makadungog gani kong pumpas ko may gala. Di ko na ko tuyon sakitan dyo ko. Sa tinudanay na kong kinabuhi, pamilyado dyo ko. Yeah. Apa nagkabuwag may tungod lagi kay wa mi magkasinabot. Yay. Karon ulitaw na sad ko. Palihog lang. Kung kinsa tong chicks na ibog nako, duol lang mo dire sugdon din labo. Labihang man ang action magduol. Okay, sa manang? Wala. Umada na. May madabo na ay. Kusuan? Sa gulag jazz. Makanta na lang, Bob. Okay, may higala, ani aya masulob ang Pasko. Luoy, iyang kaimtang. May gala kamulay ka mamusabot,
Usahay sakitan di ko magalkanta ko Pasko, usahay di nako kapugngan makahilak yun ko. Okay. Sa gikauban ko pa ang maldita na kong asawa. Sa adlaw ug gabi mag-away gyud kami pirmi. Dihang nadugay na wala na gyud kung kaagwanta. Ako siyang gibiyaan aron mo tagam gyud ang buang. Pito na kabulan sukad ako siyang gibiyaan. Disyembre 25 pagkatao sa atong Ginoo. Di pa uli ako kay ako unta siyang balikan. Basin na lang ug mausab ang ilad niya nga batasan. Pastilang paita kay dunanay laing bana. Labing kaayo silang duha. Nakita kong nagromansa. Naglain ang ako ug dili na maagwanta. Nag-imagine lang kog artista ug gikinamot ko lang. Kikinamot ko lang kay wa naman ako'y asawa. Akong ugay-ugayon ug paunlanon sa akong bukton. Karong panahon na pertigayon na kong paita. Apan kung doon ako'y kwarta magpa-change oil kos kong kira. Dito sa hungkira daghan kaayong mga gwapa. Kung gusto kag tag 50 may pakapin pang karapata. Pag-abot sa tulo ka adlaw sa kasakit ako nagtiyabaw. Sa doktor akong gipatanaw. Unsay resulta imong patanaw ba? Ako tong gipatanaw kin Kay unsa? kay gikagid namang upaw. Hilom na lang ba? Matagak yun imong mata. Mudangog ra ba na? Very good. Kanang para malingaw ka may pamanganta ta kanang ballroom. Ada kay bulron. Nako ballroom style. Kay bulron mo. Ako'y cha-cha. Cocok. Imo, unsa? Aku tanggu. Tanggo? Gitisting ko no? Gi. Tanggo ha? Ano mo na-call na ka? Ninatay may pag-ana na aksyon ako ba? Ay, ming karon. Ako'y una, chacha. Okay ka niya. Kuyo, kini akong title ni akong chacha, bab. Ano man? Suspense ang title ani. Suspense. Oh, Sa may title. Kulkuga. Kulko ba? Gusto kami now? Okay. Hala, sige kulkuga ang imo. Sige na, hala kulkuga. Kanang imong ilungan naglisngag. Wa pa'y lungag, murag hubag. Kung dili gani mo kulkugon ang naghuot sa imong ilong. Maglisod ka sa pagginhawa, kaysa kog mo intaw naghuot na. Kadaghanan sa Pilipina, ilang ilong mura og palwa. Ang uban murag kutsara, dunay mura og plansa og dunay planggana. Ang ilong sa mga katsila, tagas kaayo wa maghapa. Ang ilong sa mga Amerikano, tagas kaayo murag tambutso. Ang ilong sa mga negro, pagkalagom murag agipo. Ang
ang ilong sa inchik og hapon murag gilig sa spison kaluoy in town do narabaroy bagong kalaki ilang ilong i-plastic surgery alaot itong mga pobre onlas alambre kadaghanan sa mga bitkong ilang ilong mura og bukong ang ilong sa akong paris daw tuli nga gikamatis mura gikamatis oy ikaw ang tanggo Nga ako. tanggo Oh. tanggo go tanggo ah Ako. tanggo tanggo ah Ako. Oh. Ting, ting, tindira. Lok, lok doa. Tok, tok, tugtuga. Ang sista, kiti awal ikaw. Hinday, utin, ting, tindira. Ulok, ulok, ulok doa. Utok, tok, tugtuga. Ang sista, kiti awal ikaw. Hinday, o tinon banga ikaw nasila ka na ko ang gugma kong drop karon giatay na. o tinon banga ikaw nasila ka na ko Ang gugma kong tinod karon gikumpampa. ang tinon banga ikaw nasila ka na ko O tindira ulog dua o tugtuga. kung mamugos Hapsis bakos o pamparos. O tindira ulog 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 dua. Tugtuga ang sista. Hindi awal ikaw inday. mo na imong tanggo magpalahita bab kanang mangutan ako nimo unsay pinagimportanteng butang ni si boss kalibutan Siyempre kwarta. sorry naong juwag kwarta Sabi na anong nari mo kadiri? ngita kwarta Kwarta lagi. dili kwarta ba boy ang importanteng butang ni si boss kalibutan kay bawon sa Siyaman. simpre kanang bangag Sabi na anong bangag yung taon? kanang imong ilong mo pa ni bangag kaginhawa ka Hindi lagi. kanang baba nimo mo pa ni bangag makasulti ka T-shirt. pagkataon nimo din ka lusot din Sa bangag. importante bangag ang may na bangag tatag bangag Nya. nya doon natin audience participation kini mga bata mo itinggit og bangag Athletic singit ang bangag. may sample ha kamoy singgit ha palit tamingon mi in the beginning nataw ta sa bangag anak gilal ka nataw ta sa okay Yan niya gamay pa magbangag. unya Ato lang papilong minyo para muda ko ang bangag. Ang minyo apil mong singgit ha? kita na lagi nataw ta sa Sa to. nataw ta sa Oh, nang arang dako ng bangag. in the beginning nataw ta sa Nabuhi tas atong ginhawa. Kay ang ilong kamay. Mukhang taog mo inom. Kay ang baba dunay. Mabati ta ang mga awit. Kay ang dunggan tamay. Nyara. ngano man Bugal-bugal lo ng batao. ngano man Abi lang kung ang isinggit niya bangag. unya Nya matudlo sa isang tupad. unsa may isinggit Nya pangag. ay dili pangagday bangag Bangag oy. ang Ang usod na pinudlan nahimo lang. Ang mga mablos manganak muguwa na sa bangag o kung ginagani mangihi muagas na sa ang otot nyo nga nanimaho muhungaw na sa ako litig bangag rin ang dunggan mo doon ay bangag ang ilong mo dakog bangag ang baba mo nasay bangag ang mata mo sigag bangag ang pusod mo hugaw bangag ang lubot mo bahog bangag ang bangag nga pinakaswerte okay bao ka ganahan kay ko ng bangag gaklin ikaw ha ang bangag nga pinakaswerte what's up mo ang bangag ilawom sa panty saba diha ay magdala nya palita mingon ko ang bangag nga dili swerte ibaw sa dili swerte kay bawas ko na eh gi kano ang bangag nga dili swerte what's up mo ang bangag agyanan sa puro kini logo yaoy magdala oy Bob Clean. imagine Bob nga ikaw ato ni Celso yan Bob tuta sa Mindanao kani adto at bang din dito sa dapitan Tino. padung sa Buanga muto mo to sa dili may gala muto mo sa dili dunay milansad pagka mayor amang Tino, da.
ang iyang bisi mayor bungi. Bungi. Pinahod ito. Tinood gina. Ang may ni Bob, ato silang pasabton kung giyon sa pagdiskurso sa mayor nga amang man to. Ah, sige. O, nya, Pero iya. pagsabot ng tadaan, Oh, ako mayor. ay ako yung mayor. Ako mayor kay ang ngayon ko dako mo ko nimo. Ay ang ngayon ko mayor. Ano yan lagi mayor? Mayor lang lagi ko. Ikaw busy mayor lang ka? Ay nya wa mayor ka? Oh. Nya mayor amang man to. Ha? Amang. O amang lelo? O, tising ko ni inamang. Testing ko. Tising inamang ko no. Mla! Mamlum na na! Mula! Mula! Okay na? Di kuwang. Kukuwang? Kuwang. Nala! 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 Ano? Ano na? Madana lang. Okay, mada? Sige. Ang Ikaw, katong busy, bungi man to. ako interpreter. Okay kay interpreter. Nga unsay pasabot nimo? Oo. Sige ha. Pero MC sa Okay. og karon mga kigalaan. Akong ihatag kaninyo ang atong umabot magpapili pagka mayor. Aniya si Mayor Amang. Na? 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 Oy, si Mayor. Oy. Ako'y mohobat amot niya masapot. Amot niya masapot dito mas. Dito mas. Oy. Kaya amot niya masapot. Ninhing nagtamok ninhing mga amamayan ong alang-inan may ngamii anyo tanan. Ano dito? Okay, balik ka. Okay, migran ako sa ihatag ninyo ang mga plataforma sa atong umabot nga pinanggang Mayor Amang. Na? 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 Oy, di na mas, di na mas, kaya mo di pa sapot, ano mo kasapot, dinhi ato dapit, pananitan, mayor na siya, anyong tang sa panimalay, na urang punso, punso ha, na ating mga, okay ba? Okay, migala ko sa ihatag ninyo, ang mga ubang plataporma sa atong umabot, ng pinanggang Mayor Amang. Na? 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 Oy, ni na mas, ni na mas, oy, kaya mo ni masapot, ha? Dili ato dapit, Mindanao, dili dapit, asakaran, mungkin ba, mungkin, iya kuno patakon, paron mulusot, iya pagkamayor. Mo nilusot makaka. Okay, may galaw, mi kahibaw ato kinseri daw kay paghuman sa among kontrata, di uli na misibo, tuloy mi na mutar. Ay, Bob, Arlene, amahin ni Bob no, magpalahit na Bob, may pamukuntis na Bob. Para Suma makita ang katag kung kinsa may laki na ito doha. suma, Kuntis ha? kuntis. Nya palitan mo kuntis ta untay judges. Kini nga audience natin ni Jason. Kini sila? Oh, Mga bata, magkuntis mi. Kamu judges, sagot mo? Oh, nanay, nanaw. Unsa itong kuntison? maya na magpalain ta. Unsa man? Magkuntis tagbalak ba? Balak? Oh, Kisay una. kuya na. Okay mga bata, magkuntis mi balak. Decision mo kung kinsay nindot mo balak. Sige kay una. O magpalain sa aming mga igala, basig makaingon mga among mga kanta puro lang komedya. Nami mga serious mga igala, sama sa balak, love song, o uban pa. Clean. Mubala ko clean, background ni og serious. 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 Mahigala, ani ang balak. Backgrounden og serious. Ania. Yung background, hindi kag balak ka ng sentimental. Ingon ka serious. Maura na. Amigala, ani ang balak. Backgrounden og sentimental. Serious pa gyud. Ania. Mga igala, ani ang akong balak. May unggoy kong gamay. May unggoy kong gamay. Disugo kong kamatis. Bandog lang nagdugo-dugo. Bandog lang nagdugo-dugo.
kay nakakita kwarta. Isa pa dahil, gaya-iya man ka. Punta ka, ka ng balak do, rhyme-rhyme ka na. Rhyme. Kung way imo sidanan, way imo katapusan. Kung uy mo sidanan, usad imo katapusan. Sampulan ka ha, may mo kong gamay, gisog ka munggay, madugay, kitok magay. Ano? Dili kay, monggo kong gamay, gisog kong tomatis, bato duko, kita kwarta. Ah! Kay balak niya. Oh, kabati ng balak, uy. Ang rhyme, ang balak do, rhyme ka na. Palitan pero manggo kong dako, gisog tabako, bato doko, ita kus dako. Ano? Ang imo, manggo kong gamay, gisog kong kamatis, bato doko, kita kwarta. Kalayo man ana. Sus, ang balak do, rhyme. Palitan, ino, tasampulan ti ka, ha? Ano ba? May langgam kong tamsi. Gihigon ko sa kamansi. Batro tamsi nag-ngisi-ngisi. Kaya nagtungit din mga pisti. Ana ba? Rhyme. Be, ako be. Kini akong balak, mahigala mo tumong sa dili, kini akong balak. Nindot kini nga balak. Serious kini nga balak. Sa title na daan ni akong balak, makahilak mo. Kay title ni akong balak, balak na nagluha. Mutumong sa dili, dito minagsyo sa Ormoc City, 37,000 ka mga tao ang nanambong. Ang 36, pulos ng hilak. Ang 1,000, naanod sa mga luha. Tungod sa akong balak, nga nagluha. May gala, ani akong balak na nagluhan, nagluha. Ani akong balak. Sentimental ka balak. Daghang kinaghilak niya akong balak. Kay sentimental nga balak. Daghang kinagminyo niya akong balak. Kay sentimental nga balak. Mao gini balak. Balak ka naguluhan. Nagluha. Dito sa mangit-ngit o mangiop nga lawak. May usa ka kandila. May barog. Bisag pahigdaon, mabarog lang gihapon. Dako, taas. Ginagutan, miagas og midagayday. Nagluha, hating kapatid. Bow. Mga bata, kasi daw. Ako. Dahil kabudlat lang ka daw. No, Day. Tokol ka daw. Musukom ni Pildi, Pildi man ka, siyang gusto. Ay, wala na tayo. Saman? Wala na tayo balak kay Clean. Saman? Naamay mga bata. Diagim ta pagkabata. Oh. Kung tistag kantang binata. Binata? Sugot mo mga bata? May kasi una. Ako yun na. Okay, binata, ikay una. Binata nga kanta. Lagi nagpasahi pa gani ka diya. Kung sa'yo mong gusto, Binata sa diya pasahi. akong doyog, binata. Oh. Okay, binata. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees. Sayo pa ng imo. Hala! Sa'yo! Pulo to bisag in English. Ganito na ka niya! Ay! Tokor ka! Oy, pero may saktoos ba? Tinagalog lang. Paatohon, balik kag ulo. Paatohon, balik kag ulo. Paatohon. Para sayok ya po na, oy. Hala! Wala siya kasabot Tagalog ni naman yan! Oy, para may sakto. O sa, binisaya na lang. Oh, binisaya. Tiil tuhod, bogang ugon. Ano na ko'y istorya kaninyo higala paminawan ninyo kiling akong produkto aron makaingon kamo kon unsay negosyo aron magmakugihon ang atong mga igsoon sa lungsod sa Santander ang bana pulos andir sa lungsod sa Oslo mga tao pulos ugok sa lungsod sa Bolhoon mga tao dagkong kaon sa lungsod sa Alcoy mga tao tsulokoy sa lungsod sa Dalagit ang budbud pilit
pilit sa lungsod sa Argao, sa Masyaw ng hanggaw, sa lungsod sa Cebu nga Kabawla ang Ronsilya, sa lungsod sa Karkar ang Pauray mahal, sa lungsod sa Fernando kay baboy baho kaayo, sa lungsod sa Naga kaliwat ni Dracula, sa lungsod ng Lanilya may patay panagsa, tabon talisay salbid na yung patay, diritso ta sa Kulon pita kamukuoton, sa Kaliit Chabis ang tagjis makahirpis, sa Kalihong Kira nindot na ang tagtrendaig, ulis inyo ha puto lang imo ha. Pati imong binata kay wagyoy ni pakpak. Naay ni pakpak kay gisugo man. Pakpak mo. Kining ako ay way sugo ay. Klaro kini binata. Binata tanan. Action binata, kanta binata, larga binata. Melan, papaya, doon na sa'y banana, fruit salad, sampang mga daliri, alimang na bali, dalawang tinga, gibuog ang usa, ilong murag palwa. Magandang mga ngipin, mikiki sa daplin, tiyan ang purot, lubot ang sabyot, nanimahong otot. Mga bata, kisay daw! Ako lagi ako. Aba na budlat oy. Pipildi man ka, siyang gusto, pildi man gyapon ka. Ay daghan mga chicks direct din. Oh, Contest tag love song. love song? Oh, Labaw suwang? love song. Oh, love song dahil. Okay, love song. Okay, Kaya nung doon nga itong team song sa Ghost nga salida, ang siya titulo to? Unchained Melody. Pataka lang ang yaw-yaw na. Ano man? Sakto rin mo, ang sinulili pataka itong yaw-yaw pata. Ano sa iya? Ghost fighter ko no. Ay kanang bata, bab, sakto-sakto sa gamay. Nga naman. Nakaingon siya Ghost Fighter. Nga naman. Kita mo siya taguro. Nangatawa pang mga Dragon Balls. Ladies and gentlemen, the song is deducted to my salary. Unchained Melody. On your knee, oh here. Dito sa margasaag kada. Ha? Love song Unchained Melody, Pasko man imo. Pasko na ito. Mukhang tagag love song do, bahalag karaan, basta di lang Pasko. Kining ako karaan, pero dili Pasko. Love song. Love song, Yeah, song okay. by Elvis Presley. Wow, my favorite idol. Karaan, pero dili Pasko. Thank you. Ania. Is your heart filled with pain? Shall I come again? Soon it will be Christmas Day. City side, busy side. Pasko lang yapon na ka lang love song. Love song. Oh. Imong lobot parat, parat. Action mo na, Bob. Kamu ka na, Bob? Action mo na. Okay. Imong lobot parat, pararat. Kini may musudlot, di man ang suwang. Baday. Alain na, Bob. Saman. Anang, kani, love song yapon. Gigi. Love song, ha? Ani. Mutya kadong babi sa katahong Thank you. pulgas ka sa iro nga kakiro. Alam ko gusto ko, God. Gusto ko nga isuga. Nga naman. Isuga. Isok ikaw, isok ka. Isog, ikaw. Di lagi. Ikaw ba mag-inisog ka ba, bro? Maraming ka ng singer sa Nuipi? Aw ka ng, ka ng bambu? Mura kag si bambu. Day. Karang, nabigyan mo ingong ka. Hoy, anak! Oo. Ang ngayon ka mag-inisog. Day. Para mahadlok ni mong bata, may pag-ikay mingon, hoy. Hoy. Okay, pildi makapim na yun. Hoy, anak ah. Hoy. Ano? Hoy, Pinoy ako. Ano gani? Okay, testingan ako ha.
Tingnan mo ang iyong palad, kalyado ng kamay sa hirap ng buhay. Ang dami mong problema, nakuhang mangiti. May pikangan, astig. Saan ka man naroon, huwag kang matatakot. Sa barilo patalim, sa bakas na madilim. Hoy! Pinoy ako! Ikaingon huya. Ako hoy. Oh, pero di na ako may ingon Pinoy. Saman. Para may bawas mga bata nga isog ka. May pa ang Pinoy ilisar ko lyrics inon ko isog. Isog. Oo. Saan to nako? Saan to? Na madilim. Hay! Isog ako! Ano? Niya ganun. Buo aking loob, may agimat ang dugo. May saka ko. Ano? Isog agyud. Ko. Ano? Ako si Francis. Nisakay kog bar. Nangayo kog sing. Kay magpatuli. Adi sample pa man na. Sample pa na siya. Ampol. Oh. Testing ha. Sige. Okay. Ay na madilim. Hay! Isog ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo. Ko. Ang dugo, ko. Ano rin ka, huy? May agimat ang dugo. Isog ako! Ay, gangisim lang ka. Someday. Huwag man mahadlok ni mga bata. Someday. Ayaw katawa, di kang pahiyom. Ay, isog ako! Di dyan kang katawa, isugay mo naong. Isog ko. Oo. Sige. Mahadlok sila ba? Sige, isuga. Tingnan mo. Naibot ang tinai. Larga? Isuga? Sige. I-action ang akong lyrics. I-action yun. Tingnan mo ang iyong palad, kubalo na gamay sa sigig ugay-ugay. Perting talawana sa bata pa. Taon na. Pero karon bagsik bisan asa ka paingon, dili ka mahadlok kay gibantog manggod na si Bobby ay iso. Hoy! Pisot ako! Igwat kayo lubot o berdi ang dugo. Hoy! Pisot ako! Ay, nagsugo ba? Kalma lang, good. Babab, para di ka masuko ba, no? May pamanganta taglain. Disco, na ako disco. Disco nimo. O disco, karaan o bako, na ako disco. Karaan ako disco? Katumi yun eh. Talalalalong, dako pa sa talong, kini akong gikumkum. Ana? Ay karaan mo na. Na, may baguan na. Sa bago nimo. Ang pagkakanta, mga babae. Asa na? Anay? Tilawet ko dong, nga nang imong gikumkum, tilawa ko dong. Ano mga babae na? Kabad ay. Oh. Nagaling kadungan-dungan na ng kanang imong disco karaan. Ang saman? Katong ginggang guli. Alam bitaw? Disampol ko no? Yeah. Ginggang guli mangwaswas manghugas ginggang guli manghugas manutbas. Sabay tot brasa na diha. Ay naam nila lamug-lamug O nilitog ba nilitog ba guli. Ligo ko. Mangutana ko nimo. Oh. Ako bab naka-experience ko bab. Unsa man? Nakakita na ko babae maligo, dalaga, pobre og dato, diferensya ni maligo. Mo ba? Ay. Nakasuway ko. Ngano sweet nakita na ka? Oy, sultian. Ako bab, nagpuyo ko sa mga squatter area bab. Mga silingan ako mga pobre. Yeah. Mga pobre day maligo bab, labi nagdaga, anas puso, maman usa ka balde, mamukbo, o usa kabo, mamubo. Ini Yeah. kabasa sa pobre. Ay sus, magkuha dig sabon. Plastic sabon gigamit sa pobre, baga blue ang color. Singon. Bluewell. Ah, Naman ng pobre. Ini kabubuwa na, makatakanta ni pobre. check ang dahon. Anay, kuskus, pigo. Kuskus, pigo. Ana. Pero lahi sa dato. Pagkita rin kang gato. Oy, sweetong kog dato kay amo namas village. Asa min nyo dapit? Nas village. Akilid sa village. Oh, nas village, village. Mo na sutian ka bab, ang dato maligo lahi sa pobre. Nga naman. Magtapis og tuwalya. Mula ka paingon sa banyo, mo anay.
Oh, daw face spinner ha. Soda yon, tangtang tuwalya, sagbay, markang mountain tubo, ug tambutso wisam. Lumuso ka no? Wa ko moso. Naglili. Wa jud ko malili. Nagunsam ka? Tanaw jud ko. Wa mo suko? Wa mo ko. Human pag sagbay na liso sa kilid. Pag liso, ano rin, shower to shower, Ovaltine. Pag shower na, pagbasa, kuha na yung sabon ang dato. Lahi ang kaon class kayong sabon sa dato. Diyan sa sabuna. Kana kumingon, Bobby, ako imong konsensya. Sa paggamit og sabon, Tide ang gamiton. Ang Tide, di namin sila iladlad. Kayong iladlad, kawaton man. Doon ay, kagawatan nun. oh, magkabasa na, ba, kanabon siya. Inig panabon sa dato, bab, o, di mo kontento ang dato sa sabon, magkuha pa diyog labakara. Kanang fish towel. Peace towel, Yeah. sabunan, anak atas sabunan. Inig sabon, makatakanta ang dato. Sige daw sa dato. Pobre, dito sa sabon, dito kanta, kuskus, piga, kuskus, piga. Pero ang dato lahi, Unsa man sa dato ni? klas ilang kanta. Unsa man? Ilang labakara, Mm. sabunan. Makatakanta na daan ang dato. Ano eh? Loving you is all I can do. Bobo na. Ano yan? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Shh. Du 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 du. Ah! Kuya, wag masugsug to sa bakara, uy. Kuya mo lang. Bitaw, Bob. Bisag unsay ato putisyon, Bob, pildi mo juga. Ay, pildi god. Pildi ka, mga bata. Bisag unsay putisyon na to, pildi juga. Pildi god. Mga bata, kisay may na mo kanta. Oh, kisay may na mo sista. Oh, kisay gwapo na mo. Oh, kisay may na mo balak. Oh, Kalinar ko bantay ng mga bata. ngonsa. Wa yun lain mitok ikaw kini ikaw.